sinigurog yung mudaog siya. So munay kuyaw kung pananglitag makadagan si Vice President Sara Duterte, kining mga buayan dagko mapungil gini mga ngipon ani kasamang nisto. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Karong gabi una tungod kay Straight to the point. pre-trial conference sa impeachment ni Vice President Sara Duterte, malampuso nagipahigayon kaganiha. Straight to the point. Apan pipila ka mga miyembro sa prosecution, wala makauyon sa gipakita nga lihok sa mga abogado ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Gibatikos ganiha mga sukindig paminaw sa mga abogado at tol sa ilahang preskon ang kadtong nga mga naa sa side sa prosecution nga mao mga sukindig paminaw ang mga congressman ba isip mao yung mga prosecutors pipila nila ni batikos kay wa kuno sila kauyon sa gipakita mga sukindig paminaw nga aksyon or kanang naang response nga do nila ni ining mga abogado ni Vice President Sara Duterte. Iningon sa ang abogado ni Vice President Sara Duterte nga ano magbuot man sila. Ato ni hatagag pagtagad ha kay kaganiha mga sukindig paminaw ang katong pag-roll call, ang pag-meeting dito sa SOD, pag-conference, gipakita pa, no, gitugutan pa nga makakuhag video, apan pagsugod na mga sukindig paminaw dito sa ilang lantugi, wa na. Pagsugod pala sa lantugi nila kasamang niso dito sa SOD, wa na gipakita sa mga tao, wa na gipakita. Sumuna nga gusto unta nga mutanaw ang katawang Pilipino ba? Gusto ta nga mutanaw sa ilaha nga pre-trial. Tungod kay kanang ilang gi-impeach, Vice President kana o niya adunay 32 milyones ka mga Pilipino ang nibotar ni ana pag-eleksyon. Una nga angay matarong unta nga ilang ipakita kasamang nisto. Kanang pre-trial, ang kuyaw ani kay ingon sila wa man mo kuan ang mga tao okay raman di ay kung dili ipakita sa kanang naa nga publiko ang ato ang pre-trial. Okay raman di ay sa impeachment dili na lang ginato atol sa kanang naa nga trial proper trial makasama atol sa trial nga kanang proper trial na gyud base ang kuyaw kasamang nistor og dili na hinuon po ipakita sa publiko. Kay basing maingon ba okay raman di ay pag pre-trial ang mga tao kuan man kanang naang okay raman ang kuan ani ni ka trial sa proper trial na ang kuyaw na inig ka abot na sa kanang naang proper trial kasamang nisto. Ang litag dili pakita ba ang ilaha nga sila ra dito pero ayaw niyo naghihikaw sa publiko ayaw niyo naghihikaw sa publiko ngano man nga dili man mo mosugot. Kay base ba og kana bang naangan hikaw sa mga tao na di puta kakita kasamang nisto. Kahibalo ang katawhang Pilipino. Kahibalo may nga kanang impeachment batok ni Vice President Sara Duterte inyo gyud nang gipaningkamutan nga makumbikto gyud si Vice President Sara. Ila man ginang paninghaon nga unsaon nga makumbikto gyud si Vice President Sara Duterte. Aron nga pagkakumbikto na o niya naapagyoy gikuanan pagyoy og perpetual disqualification kasamang nistor to hold public office. Dili na makadagan mga sukintig paminaw sa 2028. Sumuna nga ila man og gikahadlokan aning mga buayan dagko nga basi og makadagan si Vice President Sara Duterte siniguro man gyud. Siniguro yung mudaog siya. So munay kuyaw kung pananglitag makadagan si Vice President Sara Duterte
Kining mga buayan dagko mapungil gini mga ngipon anay kasamang nisto. Amo ni nga karon ilahag yung paningkamutan. Ilahang paningkamutan nga kanang unsaon gyud nilag paagi. Kay tanawa gani Grabe naman ang mga senador nga mga senador grabe gipangitaan gyud og mga bikil. Gipangitaag mga bikil aron nga ilang pasakaag kaso para mapriso. Mao ni ang matanaw na to diri ba nga unsa man ni dili ba ni mini martial law? Kay pananglitan og kontra ka sa administrasyon pasakaan kag kaso? Tanawa, kaning mga senador nga kaalyadong Presidente Marcos, do na bagoy investigasyon? Do na bagoy kaso nga bisan gamay nga gipasakang ombudsman si Boying Rimulya? Wala. Muna nga auhag na to ni Boying Rimulya kana imong ngalan balaan ba na? So na kana imong ngalan Jesus. So na kana imong nida na pag Jesus Crispin, hapit may mong Kristo. Jesus Crispin Rimulya. Unya ang imong ngalan balaan kaayo na ngalan ng Jesus. Uy, muna bitaw nga dili kita mo pasipala og dalaan ng ngalana kasamang nistor. Pero unsaon man si Jesus way gipihig. Pero ang iyahang aksyon karon basta kontra ka sa administrasyon mao kay kasuhan. Apan kun kaalyado gani ka sa administrasyon, bahala na pila ka malita imong madawat. To ni hatagag pagtagad mga sukin dig paminaw diri sa tuang Bagkulog Kabildo To ni hatagag pagtagad sab karon kay kanang na ang mga tao ang mga tao noon na kahibalo naman ang mga tao gyud unya kani kahibalo na mga tao pero muna kinsa magyud kahay nagsulat sa script ani. Kisa may nagkuan kay kato bitong amahan ni kani Presidente Marcos kato si Marcos Senior. Ang katong arkitek atong iyang panggobyerno sa una kadto man si Juan Ponce Enrile. Patay na ra ba in town? Ang arkitek kadto si Juan Ponce Enrile ni Marcos Senior. Karon wa ta kay balo or daghan mang nagduda nga ang arkitek aning ka Presidente Marcos si Martin Romualdez kono. Si Martin Romualdez or kaning duha ka mga Rimulya. Ang duha ka mga Rimulya sumuna nga ato ning hatagag pagtagad kay si Presidente Marcos siya rog wala sa maliksyon sa gibuhat sa iyang amahan. Wa sa maliksyon sa gidangatan sa amahan ug unsay gibuhat niadtong iyang amahan sa una iya pud ang sundot. Straight to the point. Manghinaot nga dili in town Samtang nga sa laing bahin atong hatagag pagtagad kay gihimaka karon ni DILG Secretary Junvic Rimulya nga matod pa walay kumpirmasyon nga nigawas na ang arrest warrant gikan sa International Criminal Court kun ICC batok ni Senador Bungo og duha ka mga kanhi dagkong opisyalis sa kapulisan. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukin dig paminaw kay matod pa ni Congressman Pulong Duterte nga doon na kunoy kanang kasaligang tinugdan nga dumadapig sa mga Duterte ang nihunghong ngadto niya nga pinduti si Senador Bungo nga dili kinahanglang mo kumpiyansa kay dunay warrant of arrest nga gipagawas na karon ang ICC. Anytime matod pa mo na isulti mga sukin dig paminaw posible nga ipadakop Senador Bungo. So muna nga ningon karon si Junvic Rimulya nga wala man mura og katonto ang pagkaistoryahan ni Pulong basig sabog siya ato. Ambot lang ka kay matod pa ni Junvic Rimulya ang kato ko nung pagkaistoryahan ni Congressman Pulong Duterte sabog man kuno Pulong ato kasamang nisto. Na karon nga ang mga dumadapig sa mga Duterte ni comment mga sukin dig paminaw sa Facebook kay balo ka unsay comment kasamang nistor sa mga kato mga pro Duterte ni comment sila kinsa may sabog si Pulong nga magpa drug test or imong amo nga dili magpa drug test. Imong amo nga kanang imuhang amo nga dili magpa hair follicle test.
Doon na mga ni-comment dia sa Facebook. Doon na ni-comment dia sa Facebook nga kanang naa nga John Beck. Pagtarong ko no John Beck, kinsa may sabog anak nilang duha. Ang imong amo nga dili magpa-hair follicle test or si Pulo nga willing magpa-hair follicle test. Ato ni hatagag pagtagada kay Senador Bungo mga sukindig paminaw. Niingon sa kaganina nga basta kay nakahibalo ang mga tao nga wala siya'y kanang naang kalabutan ni anang maong kaso diha sa ICC. Wala siya'y tao nga bisan usa nga gipatay, wala siya'y kanang tao nga gipasakitan. Muna nga kanang naang subo ba? No, nga palandungon sad niya klaro kaayo gyud, klaro pa magasukindig paminaw sa Bidliseus adlaw. Ing gihimos administrasyon. So may imuha nang i-connect si Bungo sa ICC nga tungod sa extrajudicial killings. Naggunit ni nag-armas Bungo. Naunaon ni mos Bungo sad kasumang lisod dako kay natabang sa mga Pilipino. Ngano man, Straight to the kanang point. iyahang malasakit center. Kanang iyang malasakit na sa mga hospital, daghan ang mga nakapahimulos anak. Kanang mga malasakit niya, panahon ni Duterte, kanahon ni Duterte, og imo ikumparar ba, sa panahon ni kani Presidente Duterte o sa panahon ni Presidente Marcos, karon dili ras pag-unsa, dili sa pag-unsa, mas daghang nahimo to Duterte sa una, mas daghang nahimo. Kanang sa pension nga kanang pension sa mga senior citizen, sa SSS, kanang gipatasan man na panahon Duterte, sweldos mga pulis, daghan kaayo nga mga kanang sa driver's license gipulo ka tuig, mga passport, katong sa build the program kasamang Nistor. Karon kuan man ghost project man de malita mo nay ka Marco. Samtang sa laing bahin atong hatagag pagtagad sa garon kay si Senate President Win Gatchalian nagtuo nga suspendido usab si Senador Jinggoy Estrada isip senator judge sa human gisuspenso siya og 90 ka adlaw sa Sandigang Bayan. Straight to the point. Tanawa mga sukindig paminaw aron nga dili gyud makaapil si Senador Jinggoy Estrada sa paghukom unya sa impeachment batok ni Vice President Sara Duterte, gisuspenso sa dayon pagka senador. Unya ningon ang Senate President karon si Win Gatchalian nga nasuspenso man siya sa trabaho, dili na pod siya makalingkod as judge sa impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. So mauni nga ilang gipaninguha gyud nga mapulihan si Senador Alan Peter Cayetano. Ilang gipaninguha nga pulihan ginato na si Alan Peter Cayetano, dunay mando sa Malacañang nga pangita mong paagi diha. Bahalag mga bungi. Dili ba kanang naa nga bahala kasamang Nistor o dili ba, bahalag mga bungi ang mga supporters ba kay maglaban-laban ba na mga supporters. Samtang sa laing bahin, natagag pagtagad sad kay mga nakala sa linog dito sa Mindanao, nadungagan na usab sa pagkakaron, kundi ini abot na kini og 78 ka mga individual ang nakalas. Straight to the point. So duol na 80 ka buok mga sukindig paminaw ang namatay dito sa Mindanao tungod sa kusog nga linog. Sus, naunsa ba in taon kasamang ni Soroy nga nagsigi magkasaka gihapon. Nagsigi magkasaka gihapon magkasama kining mga nakalas dito sa Mindanao mo na nga basta linog gani sus. Kanang labi na kusog kay ang linog 7.8 magnitude nga linog. Dili angay kumpensaan sad magkasama unya manghinaota nga kaning ni ang maong ihap dili na kini madungagan. Dili na kini madungagan kay 78 naman banay paunta kani ato mga senador. Kani ato mga senador kaning ato ang mga congressman. Ilaha dito di-focus sila dire sa mga kaigsunan nato dito sa Mindanao. Kapila raman sila, kausa raman sila nakaadto dito. Wa gyud sila makaadto sa mga Pinoy-anan gyud. Dito sa mga gilinugan. Bisag adtuon na lang ang mga senador. Dito sa Pinoy-anan sa mga gilinugan, mga congressman, nganong ari magyud niya sa impeachment magyud mo inyuhan tutukan, daghan kay problemang nasod.
nagkadaghan ato makaigsuunang makabus sa kabukiran nga kulang in taon og tabang. Ha? Ang hustisya mga sukindig paminaw sa mga gilupigan nga mga Pilipino huyang kayo. Ha? Muna nga kanang naa nga ato mga kaigsunan taon kutob ra kita sa bagulbol kasama nisto. Ana kaning ni atong paminawon karon kay kutob sa kani naghatag nig leksyon, naghatag og leksyon nato ni mga Pilipino nga kanang naa nga dako day kayog papilta panahos eleksyon kitang mga Pilipino. Muna nga kamo mga naminaw nato mga kaigsunan nakahibalo naman gyud ta sa mga panghitabo sa palibot manghinaota nga inigabot sa eleksyon dili ta mabutaas kwarta. Manghinaota nga dili ta mabutaan sa kwarta kay kun ato ipatigbabaw gihapon ang ato ang pagkalaog sa kwarta panahon sa eleksyon mga sukindig paminaw kay kuno ni dawat kag kwarta nakautang nakagabubuton ayaw dawato nimo ang kwarta dawata pero tan-aw nimo nga kining ni ang politikuha unsay nahimo niya panahon sa kalisdanas Pilipinas ayaw iboto. Mangita no kan mga congressman ninyo karon. Unsa may nakuha na ninyo mga congressman der? Mas kuha na mo ipagbag-o na mo congressman. Pananglitan og way ayaw di pulihan total di gabot sa tulo ka tuig. Eleksyon naman sa di pulihan. Tan-aw ninyo nga mas may pa man ditong unang congressman bahalag paldo tos malita. Sa muna nga kanang na ang layo pas eleksyon lagi po doy. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Anya naminaw sad nato karato ang mga daghan kayo taon nato makaigsunan lagi nga ilahang nga mga reaksyon ba kasamang niston. Wa ito nalipay ta. Wala gyud nila undangi si Senate President Alan hangtod nga ilang nga mailog ang iyang pwesto ha. Shout out Dol Benzi ha. Salamat kayo Dol ha. Insakto juga kasamang Benzi ha. Anay mong gisulti matod pang kasamang Glinda Masong Lagos. Nini Salvador Baharias Ornopia. May gabi diha kasama ha. Tanaw na to gikan sa Bangkal, Lapu-Lapu City. Adya si John Kirante Sir Benji amurag ni balik na ang pagka-diktador sa Pilipinas. Matod pa ni John Kirante. Si Ben Lixon na ni Sara Dol. Ingna na sa iyang papa nga ayaw pag-aliado anang bangag. Supak man sa resulta na gidon mausad lagi. Mausad lagi nga usasad nga mabasol ani si Vice President Sara kay kita kuan ba gyud do na gid say kuan si Sara bitaw kato iyang papa kato Duterte. Si Duterte ningon na gid daan si Presidente Duterte nga ayaw ana mas may pa ika mo dagag presidente. Tungod kay wa niya paminawa yung amahan mo na mga anak ha, mga anak na minaw na to wa gid ay amahan nga kana bitawng magtan-aw si mong kadautan sa unahan. Way amahan nga ganahan nga maalaot ka paingon sa unahan. Ang amahan kanunay nagtan-aw si mong kaugmaon nga maayo kay og si Vice President Sara Duterte ni sunod pa sa siyang amahan. Dili ini magkaingon ani ron. Pero mo man giingon nga kanang naang antanan mahitabo tungod kay dunay rason. Mo man sanay kuan sad na. Mo man sanay kuan kasamang ni sir nganong nahitabo ning tanan tungod kay dunay rason. So mo na nga isa nato mamahayan ha. Si Vice President Sara Duterte kay pananglitan og maingon pa si Sara Duterte nga kay balo pa de ko ingon ani nga nugod nga mo linyada ko. Okay, onya balik ta karon taud-taud makasama ha. Sa tong pagbalik dugang nga mga pa-shout out atong tagag pagtagad og atoang nga mga isyu diri sa atoang nga pagkulo kabildo sad karong gabi ona. Sanbay lang usa ha. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, onya atong hatagag pagtagad sa hakay kanang naang ato hatagag pagtagad ni makasama kay kaganiha ang pre-trial conference no ni Vice President Sara Duterte unya didto nitunga ang iyahang mga
legal counsel ni Vice President Sara Duterte onya didto sad ang mga prosecutors si Jervil Luistro, Congressman Jervil Luistro, Congressman Laila de Lima, Congresswoman Laila de Lima onya Congressman Sil Jokno o uban pa nga mga prosecutors o ang private prosecutors nga ilang gikuha. So dito kaganina onya wala man gyud kaayo ang ilahang pag-conference, pagsugod na gyud wa man gipakita sa media. Hadlok tingali sila nga iba sila sa mga tao. So mo na ang kanang na ang kuan manghinaot lang taha nga inig adto na gyud sa proper kanang na ang trial proper or proper trial kasamang nistor na bali-balihon ta lang na. Dito sa proper trial nga manghinaot nga kanang na ang ipakita na sa publiko. Unya duha may samputan ana kung ipakita sa publiko either ang mga tao mo dapi gihapon ni Vice President Sara Duterte or ma-discourage sila ni Vice President Sara Duterte kung ugaling aduna gyud lig-on nga mga ebidensya nga ikapakita dito sa prosecution. Pero kung way igong ebidensya unya hapaw mga sukin digpaminang mga ebidensya, hapaw ang mga ebidensya unya kana bang murag haguka nga mga ebidensya nga ilang ilata dito sa impeachment trial, di ang mga tao mas musamot ang ilahang pagsalig ni Vice President Sara Duterte. Pero ang mga tao daan kasabot na nga kaning tanan gihimuan ra gyud og kana bitong gikontrahan si Vice President Sara Duterte tungod kay maoy ilang kontras politika. Ang sa flood control nga grabe lagi binilyon nga kwarta wa gyud nila akatahi. Wa gyud nila panumbalinga. Onya karon si Erwin Tulfo maumay kanang naang chairman sa Blue Ribbon Committee, gipangutana siya nga unsa man ang kanang nang sa atoa nga ipatawag baba nimo Senador Erwin Tulfo ang 18 ka mga ex-marines insya para unsa man nga ilahan naman na nasulti tanan. Ngano ipatawag pa man nato ng mga lintik ng mga yan? Gitubag pod ni Attorney Baligod ang abogado sa mga 18 ka mga kanhi Marines. Gitubag niya nga og lintik ang mga bodyguards ni Saldico, siya linta siya. Tanawa mi kay karon kay balota nga ang kuan ba ang kanang bulog sa kasuko sa katawhan. Saon man nato na nga may gani kay dili pa karon ang eleksyon, dili pa next year ang eleksyon. Abot na koy ani 2028 og no dugay pa ka sa mang nistor umpawan baka ang kalagot sa mga tao. Pero mo lagi na nga ang administrasyon karon magpakita unta sa maayong labok. Kana bang magpakita siya nga ang mga tao daigon ang iyahang gibuhat. Nga kana maghimo sa maayo nga buhat para nga ang mga tao makaingon nga sige okay ra pod og wala okay ra sad og wala ang mga Duterte, total ang kaning mga gibuhat ni Presidente Marcos okay naman. Maayo naman. Saon nga wa man gyud. Pero kani sa ato sang kuano ni kasaman Gerald Bique na unsa man ning kalaki kadiot sa gayo unsa man ning kalakiha nga kanang naang nagkinuanay man ni sila naglungkubay man ning duha ka babae kasamang ni Sir unsa man ni sila basig nasuko ni sila kani murag unsa man ni sila mga purok leader tingali. Basig mga purok leader ni unya tatanawa
Nag-away mga purok leader tingali ni unya wa gilista ka sa mang nisto. Hapit na bang elections barangay? At ano, kuno be? Naman ni audio ka sa mang nistor? Ha? Kato kuno ano ning audio ani? Ah. To kuno ni ha? O tanawa ha? Sus. Grabiha ani oy. Sus nagginuanay og maayo, nagdilungkubay og maayo taon ning ni ang mga kuan. Okay kani na ba ni kuan? May kuno to kunong kuanon. Kani audio kani audio ni sa Gerald be kuno. Sus tanawa nagginungkubay ba sumuraha biya og kanang bantay kanang kana bitang tipaklong ka sa manisor nga nagtanday-tanday. Ato kuno audio ani kasama Gerald be. Tanawa ka sus. Grabiha ani nga nag inawayay manig mayo. To sang kuno ning kuwat ani naban ni kana tanawa ha. Sus nin duha ka buok nga nagkuan magbaayo taon. Naban ni kuan nabay audio to kuno audio be kay unsa man ning kuanan nila nga nin duha ka mga babae nagkuan magmayo so ni puro ni babae nagkinuanay magmayo kanang mga taga-ding ka mo. Kani ari. Turo. Para turo. Turo. So man ni. Taga-ding ka mo. Nag-ilog ni sa litrang kuan di ay. Sa litrang tanawa. La. Grabe sus. Ayaw lang. Sus. Sawaya. Hoy. No. Toy, grabe naman yung ano man yung mga bayi ni. Sus, isuga ba ni? Uy. Awa o? Saan nilang inistoryahan nga na urudon naman ako. So grabe nga kuan oy. Kuan ni kabuok duha ka mga babae unya duha ka mga laki ang ni uwang sa dila. Biyawas na nino. Ilang giuwang wa gyud mauwang ang isabligan sila tubig ha. Di man gyud maulang sabligan tubig da uwang lagi. Maura din ni sulba di ay. Nag-inawayay magmaayo ni mga tawhana. Isaway mo, nakadatog ka. Tanawa ha? Maato ka? Mga taga-ding ka mo. Para turo. Mga taga-ding ka mo. Kani tanawa Doon ni ka babae, duha ka laki ka sa mga nistor. Tanawa ha? Lala, Kani medyo idara naman ni ang nakaping di ay. Hala sus lagi guyod og mayo uy. Buhok sus, ang buhok ka sa mga nistor. Giayo og kuan ang buhok. Sakpan tingali, waray de kuno ni, waray. Sakpan tingali ni. Sus na unsa man ni. Ang buhok kaning ni ang babae nga niwang nga kanina ka itom puting sakita ani uy. Tanawa na ayo na urudon kay giurod man. Ni urudon nag. La Wag gyud. Bisag saon nila ulang di gyud mamuhi ka sa mang nistor. Wag gyud namuhi. Kuyawa ani no? Pagka-isog, parehong mga isog. Beka niya, Di yun sila mamuhi, tanaw, giguyod na lang ko, Awa na, kung saan mo ito, giyabag ihi, giyabaan sila ihi or hinugas. Didili, di mo nagkuhan, ha?
Daghan kay nagtan-aw sa palibot. Enjoy ko na nga inayip. Isaway mo, nakadat og ka. Oh. Enjoy ko na nga ni. Oh, laoy. Maato ka? Nasakpan tingali ni sila. Para turo-turo. Para turo-turo. Oh, turo-turo. Turo-turo tingali kanang tudlo-tudlo. Mga taga-diin ka mo. Right ini sila. Di man magbuhi ka sa mga nistor. Dili magbuhi so ang kaning duas balay murag duna sa hinugas itong inig palakaon tingali tos iro. Gisabiyag dito nila da nag-ukang lagi. Panalitak na magbugno dahil silingan ka sa mga nistor nga magbugno bitaw nga kanang magnilarutay na maigbuhok, magbinugnoay, nagmayo. Mas mayo di ay nga kay hinugas mo isamyag nimo dito. Kay tanawa oh. Anak ko masa kwan gyud. Murag nasakpan tingali ning kwan kay wa man na ilhi nga kwan. Basig nasakpan ni diha nga nagpadidi tugoy ni sila daw. Basig nagpadidit ba unya nasakpan kay pero mo yamat pud og magpadidit pud nga adlawan man dako ka sa mga nisto. Nagbugdo suna ka nagbugno naa sa tungasdan. Natungasdan. Ang mga silingan po natural basta adto kag probinsya tapok man gyud na bisag ato mga silingan na naghawak ang uban, Ay uban nga murag yung kamurahag si maipi to sa lunahan. Unsa man to giyabo ihi to sa Rinola tong giyabo? Mo din putin sukuan ning laki kasama ni Sir kay diha man gyud sa diha man gyud sa buko-buko na tunong tanan. Asa maguto kasama Gerald to pagkuan ba? Tanawa di puti man gyud di man gyud sila mo sagsag lugnot nila dili isa kadiyot sa tanawa buko-buko Di man gyud sila mag-ukang. Mura man gyud iro kasamang nistor nga kabantay ka ng iro nga magwagay ng iro. Di gyud mag-ukang ba? Tanawa tana. Duha ka laki ada bayad pa las purti galayog gid silang upat oy. Galayog silang upat sabiagan. Pero dili pero gini idong kay puti man ang Basi ka nang dili ni kuan tingali. Dili tingali ni kanang naang ihi tingali oy. Dili tingali ni ihi kay puti man mura pamindan ako hinugas kay mura mag hinugas tingaling ni kay no mura mag naimumho nga nakbilin sa Asa mo na gisabyagag hinugas. Gisabyagag hinugas awa na. Nag-ukang na tanawa. Pagsamyag hinugas tanawa dire pag hinugas lagi di ay mo ikuan tanawa. Nag-ukang ka sa mang nistor oy. Tanawa pag sinugas lingi ko ng laki kaysa may nahumod tanawa tanaw ni gusto rin hinugas man ni. Murag bayot to ning usa or babae ning usa. Sunan ka nga porting kung pagkabasaan nilang basa kay sila kay gisamyagan sila og hinugas. Amo to kuan ba kani? Pero ginugas din sila mag-ukang tingali suko man gyud kay siya. Murag ihi tingali sa Rinola nga wa na yabo. Munay tambal anang munay tambal basta masakpan ka sa mang nisor niya magbugno munay gidangat mo na nga ayaw mo pagbugno basta dool sa balay kay gisamyagan gid mo kini Publiko DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Ani ato sang tagag pagtagad ni ato ang isgutanan karon kay kanang naang si Senador Alan Peter Cayetano kanang naang di amay nigkuan man sa ganina nagkanang live man sa ganiha kay iyang gitubag ang mga pasangil ba kay dunay mga pasangil nga gihampak ngadto kaniya o niya ni angkon siya or kanang ni tugan siya ba o nisulti siya
O nganong wala sa lungi nga makuha gyud ang posisyon nga leadership sa Senado gikan niya. Ato sang paminawon makasama be ha. Al paminaw gamay si Senador Alan Peter Cayetano kasama nga Geralda ato kanon be Senador Alan Peter Cayetano kay kani mo ni siya kani tanawa ha. Kayo. Ang Okay. ang tanong nyo bakit po? Never naman tayo tumigil sa pagtatrabaho. Praise God for this opportunity. Makamusta kayo? Thank you sa lahat ng nangangamusta, lalong-lalo po dun sa mga nagpe-pray, nag-encourage. At kahit sa inyong mga nagre-criticize, importante sa ating demokrasya na kung tingin yung tama ay mag-encourage at kung tingin yung mali ay mapakinggan namin ang inyong boses. Kaya nga starting today, pipilitin namin na hindi lang po ako nagsasalita, kung hindi, nakikinig ng mabuti kami sa inyo. So sa comments po, kung may mga questions kayo, unlike before po na ako mismong may hawak ng phone at kapag ka nagla-live, binabasa ko po. But ngayon po, ililista po namin and then in our next broadcast. We're also inviting groups, not only those who are supportive, those po na hindi naniniwala sa ating mga paninindigan, student groups, teachers group, mga healthcare, we're willing to sit down with you in private or with Facebook at pag-usapan po natin ang mga issue sa ating lipunan. Why do we start out by praising and thanking God? Because we are here for one reason. Because we are God's creation and because God has a purpose sa ating buhay. So let me start out with that, no? Sa aking pagbabati sa lahat sa inyo, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa lahat ng ating kababayan, lalong-lalo na po sa ating mga OFWs na grabe po ang sakripisyo, lalo po sa mga panahon ngayon ng krisis. Sa aming pagbati sa inyo, obligasyon po namin na magtrabaho. So the last few weeks, napakinggan nyo yung word na work or parating sinasabing trabaho, trabaho, di ba? Tapos yung iba, kasi actually kung pumunta ako sa Senate yesterday at tinanong ako, Sir, are you going to work? Or Sir, magtatrabaho ba kayo? Ang isasagot ko sa kanila kasi, mali ang tanong nyo eh. Bakit po? Never naman tayo tumigil sa pagtatrabaho. From May 11, when we were elected as Senate President, until yesterday, when we were replaced as Senate President, hindi naman tumitigil ang pagtatrabaho. Ang question, anong trinatrabaho natin? What is our work? Siguro, if I may use a term, nation building. Yan kasi maintindihan ng lahat, nation building. Pero babalikan ko muna yon. There was a time sa Bible po na, alam niyo naman po, nung araw, ang pagbibiyahe ay, meron na rin po silang mga vapor noon or mga bangka. Pero of course, ang most na biyahe ay mga kabayo, donkey, may gumagamit po ng camels. But most people, they walk, di ba? They walk. That's why nga po ang mga Hudyo, pagkapapasok po sa isang bahay, ang paa ang huhugasan, kasi sandalyas, di ba? Wala pa namang Nike, Adidas, Puma, noong mga panahon na yon. Wala rin pong mga hotel, mga Shell, Phoenix, mga gasolinahan na kompleto ng mga restaurant na may Kenny Rogers or KFC or McDo or Jollibee noon. So, nung isang beses po na maglalakbay ang mga apostles kasama ang Panginoon Hesukristo, nabasa po ng ating Panginoon Hesukristo ang pag-iisip po ng mga apostles. So, nung tinanong po siya, because they were asking each other, nagtatanungan sila, ang tanungan nila sa isa't isa, saan tayo kakain? Saan tayo matutulog? May pera ba tayo? And miracle after miracle, nasaksihan na po nila. So, ang sabi ng Panginoon Hesukristo sa kanila, seek first my kingdom and righteousness, and everything shall be added unto you. So there are many, many lessons there. But what are the relevant lessons for us today? One, seek the kind of nation we want. Diba? Parati natin sinasabi, ganito ang gusto natin Pilipinas. Actually, mas madalas natin sabihin, ano yung Pilipinas na ayaw natin. Pero we have to envision the Pilipinas na gusto natin. So, hindi ba pag nagdadasal, let me address myself to Christians, no? Whether you're Anglican, Catholic, Evangelical Christians, di ba parati nating sinasabi sa Lord's Prayer or Apostles, kung ano yung Biblia na nang gisgutan niya karon? Apostles,
yung part na sinasabing, your kingdom come here on earth as it is in heaven. Ano po ibig sabihin nun? Bakit po tayo nagdadasal na yung kingdom mo sa heaven dumating dito sa earth? Kasi po, perfect ang kingdom sa heaven. Walang gutom, walang injustice, wala pong nag-aaway-away, wala pong corruption, wala pong baha, kaya wala rin flood control scandal, walang may sakit, di ba? So, but it's also about a culture. So, when the British colonized Singapore, they brought the British culture. When the Americans colonized the Philippines, they brought the American culture. Kaya tayo halo-halo po yung culture because ancient times, marami ng Chinese traders, and then dumating ang Kastila, then for a short while, dumating ang mga Hapon, but that was a different story, and then the Americans until Commonwealth. So what's my point? No? My point, lesson number 1, seeking His kingdom, tapos sabi, everything comes to you. Same thing po. If we build the kind of environment, the kind of culture, the kind of nation we want, hindi na natin kailangan pag-usapan yung corruption, yung equality, lack of opportunity, because magiging built-in na yon. So despite miracle after miracle, the Lord Jesus had to remind the apostles, huwag nyo nang isipin anong kakainin nyo. Huwag nyo nang isipin saan tayo matutulog. Huwag nyo nang iisipin na mapapagod ba tayo, saan tayo magpapahinga. Ang isipin nyo, ang kaharian ko at sino ako or yung righteousness ng Panginoon. So, I am constantly reminded, despite po na nagro-rotation po ang bagong 13 o bagong majority sa pag-criticize, I have to keep on message. I have to continue talking to you and explain what we're fighting for. Let me read this and let me ask you if it resonates with you, no? So, syempre, pag nag-survey, halimbawa tayo ngayon, tapos inisa-isa, anong klaseng Pilipinas ang gusto nyo? So, anong napipicture nyo? Siguro the easiest way to say it is some will say, Sir, parang Singapore. Sir, parang Japan. Sir, parang Switzerland. Depende kung anong napuntahan mo or nakita mo, di ba? What do you think of this? We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of of Almighty, Almighty God Mani ang in kanang order to preamble build sa a just konstitusyon. and human society and establish a government that shall Shall embody our our ideals. ideals and aspirations, Ah. promote the common good, conserve, develop patrimony, muna sa and preamble secure sa to ourselves 1987 and our Constitution. posterity the blessings of Independence and democracy under the rule of law. And a regime of truth, justice, freedom, love, equality, peace, do ordain and promulgate this Constitution. So yun, medyo sa umpisa at saka sa dulo, giveaway kasi hindi po to nilikha lang ngayon or sinulat or hindi to chinat GPT or hindi to yung parang survey. Kung hindi ito po yung preamble sa ating 1987 Philippine Constitution, di ba? Ibig sabihin po, ito po ang attempt na i-articulate kung anong Pilipinas ang gusto natin. Can I highlight for today? 1, the aid of Almighty God. So doon po sa inyo naman nagsasabing, wag nating isama ang usapin Diyos o ang batas ng Diyos sa batas ng tao o gobyerno. Hindi po mismong konstitusyon natin sinasabi in the aid of the Almighty God. I agree with you if you say na wag natin sabihin ang Diyos kampi kami sa amin or kampi sa inyo o kayo, demonyo kami. Ganito. I agree with you kasi nga dapat we're on God's side. Hindi dapat nating claim na God is on our side, di ba? But yung salita ng Diyos ay importante. So that's number 1. Number 2, malinaw na malinaw dito. Rule of law, ibig sabihin po, hindi tao yung masusunod kung hindi batas. Di ba? At nakalagay din po dito, yung sinasabing regime of truth, justice. No? So, ibig sabihin po, kailangan maghari ang katotohanan. So, let me go to a new word, cover. Cover. What does it mean to be covered or to have cover? Diba? So sa libro, yung cover, yun yung ibabaw. Pero halimbawa, sa ating mga Kristiyano ulit, mga kapatid nating Muslim, Assalamualaikum, let me use the biblical principles and talk a little bit about what is close to my heart in what I've learned dun sa biblical principles. So halimbawa, sa mga Kristiyano,
hindi po ang ating sariling gawa or hindi tayo worthy na ma-reconcile sa Panginoon. Pero paano yon? May utang tayo, may kasalanan tayo. We are covered by the blood of Jesus. We are covered, di ba? So, pag sinabi kong halimbawa, George, in advance mo 3 months na sweldo. Sir, sabi mo last time, pag nag-overtime ako ng etong habang SP ka, covered na yung utang ko. Di ba? Bayad na yon. So, napaka-importante po ng word na cover. Okay, so kadto sa kasama nga Gerald ha. So mo ni ang kanang na ang iyahang kanang mensahe ganina kasama kyo nya medyo taas ni siya. Nya tong oras nga gipot naman tong orasan. Mo ni nga yang gi una kuan sa gihapon, kuan niya ang kanang na ang kuha siya og mga balaang pulong gikas balaang kasulatan sad kasamangki. Kay matod pa wa man gid tay mahimo sa tuang kaugalingon kundili ang tamusalig sa tuang labang makagagahom. Naman sa say punto niya saon taman nga ang imuhang nga mga kauban tuan ang layat na mas uban. So mo na nga kuan na lang nga tuaan ang sakay sunod nga mahitabo ani ha. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.